na ang ginhawa. Maundang na ang pulong ug lihok sa tao, way makapugong sa takdang oras. Dawaton na to ang atong unod-nong katapusan. Asa pahingon ang tao, human mamatay. Ang kalag mo ato sa duha ka dapit. Kung luwas ato sa presensya sa Ginoo, kung dili sa walay katapusan nga silot mo ato, maunang karon pa lang pili ang Ginoo. Dili basihan ang imong kahimtang, dili kay bulawan, dungog o edukasyon. Ang pangutana, imong kalagluwas ba? Nakahatag ka ba sa imong kaugalingon kang Jesus? Ang kamatayon dili katapusan, kaya dunay langit ug impyerno nga tinuod. Ang kalag mabuhi sa walay katapusan, depende kung kinsa imong gisaligan. Asa paingon ang tawo, human mamatay. Ang luwas mo ato sa kahayag nga dayo. Ang dili mo to mapahimulag sa Ginoo, padulong sa walay katapusan nga kasakit ug pagmahay. Busa karon pa lang pili ang Ginoo. Dili ka magduha-duha, kay ang kinabuhi mo bora. Si Jesus maoy dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay lain nga makaluwas nimo. Asa paingon ang tawo, human mamatay. Ang tubag masayran nimo karon. Kung si Jesus imong manluluwas, dili ka mahadlok, kay sa langit adunay kalipay nga walay katapusan. Ayaw hulata ang ulahi, karon na duol kang Kristo.